Daan ba jud ko? Di gini magsilbi yung usa kanong aggang ita ni gid. Puro buyag lami man. Bakapan na lanig sa kung sang kanon. No? Mga on, Ani lami ni haluan. are. Oh, ang sa may Sprite mo yan. kuya lang niya. Coke. Sa pag-ibig. Coke Royal Sprite. Oh, Korean Pila Sprite. tanap. Tag 40 out, 120. Ya. Badro kanto usa. Badro kanto usa. Ah. Gi, bakbak ka na. Pedagan. Kasi kanon eh. Kasi kanon. Kini mang wata pa, dungan na mo pa nang hinaw baka ni. Sige, may pangita kaka. Ano mo? Hapon? Nagapon di udah. Kom na. Saan ka makuluwa dai? Inas mama. Anak ka kanon. Dali ya. Oh, sekarang Kini ko na guys ba? Kini haluan na gilaming na namo. Gilaming na mo og mga usa ka oras na para laming gid siya, guys. Among gibuhat na ni among gisigig pa swimming, gidaghan na mo ang tubig ba. angay. Angay. Ipit ba? Ipit oy. So. Kanon. Abay kanon? Eh, lagi kan mais balay dong, kuha ba? Oh. Kuha ko mais mo. Daan ba jud ko? Di gini mo silbi yung usa kanong aggang kita ni gid. Puro buyag lami man. Bakapan na lanig sa kung sang kanon. No? Guys, paabo sa may gamay kay murag wa na may kanon ba? Sige lang nagbasa niya. Walay ka mo sa Walay sabaw. Ay, init din ni. Hindi ka nagab. Ulo dong. Hindi pa ko mga black beans ni. Atong butang pa. Silbi. Ipuso na sad. Ambot mo kaon bagang iring ani. Ilang story guys nga katapusan mo kaon. Muhipos. Ang katapusan mo kaon mo magbuot. Puso na idi.